sa Espiritu Santo, ang grasyas ng Ginoong Jesucristo, gagugma sa Dios, ug ang panagiusap sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga hinigugma diha ni Kristo nining Santo suyamot nga gabi, ganus ang atong Ginoong Jesucristo, nilabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtugaw o pag-ampo. Mao kini ang Pasko kun paglabay sa Ginoo, kun pasidunggan nato paghandog ang iyang kamatayon o pagkabanhaw pinagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaampit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahayuturan. Ikat lang to, no? Katong ni slide. Mag-ampo kita. O gamahanang amahan, nag-ambit kami sa kahayag sa imong himaya. Pinagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan, santo sa kining bagong kalayo. O padaliaba ang paglaom sa kalimpyo o limpyohi ang among mga kasing-kasing pinagi sa pagsaulog ko. Agdad kami ngana sa pangilin sa kahayag uway pagkabalong pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Kristo ang kagahapon, ang sinugdan ug ang katapusan, ang Alpha ug ang Omega, iya ang panahon o ang tuigan. Kaniya ang himaya o gahom hangtod sa kahagturan. Amen. Pinaagi sa iyang mga samad nga karon himayaon na magbantay o mag-amping unta ka nato si Kristo atong Ginoo. Amen. Pagkuha na.
ang kahayag ni Kristo na mahimayawng nabanhaw, nagawagtan unta sa kanitngit sa atong mga kasing-kasing o sa labutan. Mga katawhan, pwede na manood